Hello mga igsoon ko din ni Kristo, mayong adlaw kaninyong tanan. Dinhi ning video ha. Aniyan usab kami paambit nga na kaninyo nga mga balaanon nga mga pulong nga naagayod nahisulat sa balaang kasulatan. O karon mga igsoon aron inyo kining masabtan ang tanan ato silang paminawon. Yakol kining Opat man ta. Na Opat. takaron opat takaron. ako kay pangutanan yung bahin sa tuwang unang misyon sa kuan Agusan. Pag tambal nato dito nya ang espiritu man ang sugo at ato sa tuwang kinahanglan gid ta nga Adto ta sa magyud no. mga taon nagkinahanglan. Ang sa may nga kuan nato. Ani mo to boy, di ba naging ko nga mula ka tao magluhig ta sa espiritu kay tanawon sa espiritu kung valid pa to ang pagbunyag ug mga espirituhanon kay naman na sa balaang kasulatan dili madungog ang pagampo kung doon na kamudyutay nga sada pastor ka man o pari ka man nya wala na valid ba na invalid kay katong nagduhig ninyo katong nagbunyag katong nagsulti wala pud ni sulti ang balaang kasulatan mo na nga karon gipakita niya ang motong di ba na sa balaang kasulatan nga magbunyag siya sa Espiritu Santo. Nya karon kay espirituhanon man ta siya may nagsugo nako mo gani na kanay gitambalan diri hikapon nako ang ilang mga agtang na nako nabunyagan ba ni nay nabunyagan nga na invalid kay tungod kay pag human niya bunyag wa man sa kabaloon sa iyang misyon wa man sa nagatuman nya nagbunyag pod moral po gani seremonyas lang ang giingon niya dili espirituhanon. Nya mo to nga gihatag sa espiritu nga nangayo man ko nga aduna gid tay adtuon nga nagkinahanglan o masakiton kay kung maglakaw tas kadalanan maglakaw ta manghikap ta puyang biya pud ko dili po ko basig ingnon ko nagpakaron ingnon although magpakita kanato ang espiritu sa imo buslat akong kamot mana pero dili man tanan papakitaon kay kung tanan mao naman to ang iyang pagbalik siya magud ang maghimala kay tulayon pud sa espiritu na apoy pakitaon kung mutuo pa sa labing ubos. Mao gani na kanunay nagipakita diri katong dili pud katuuhan. Dili pud mutuo. Kay haron sulayon tong mga tawo nga nasa taas mo paubos ba siya? Dili pa siya magpakita. Mga kamo wala pa mo gipakita kay bulahan man tong mutuo wala nakakita. Dituo naman mo sa nakakita dinhi nga na magpatambal mo ingon man gay siya mo usab akong panagway mga anak. Dili ako ang naghimala kundi ang espiritu. Mga itong naglakaw ta, ihatag ko ninyo og mga task ba kanang inyong committee. Si Dadan, siya ang murag sa tawhanon na to, finance committee, siya nagdala tanan. Unya, si Langka, siya ang nagdala sa sacramental nga kuan kay naman niya ang Bible. Siya tatoy magdikit-dikit sa kuha kung diin siya. Kung diin ko nag-adto, kay mangita man kong mga tao nga akong mahilingan. Budanag man ta sa mga tao na dito dili ko maghikap gawas kung katong muduol gyud makailan ako mong hikap man na hikapon ako inang agtang pero sa paglingkod nato dito kung buotan nakisulti siya sa to ang nindawat sa to nga kinasing-kasing ana ang espiritu kaniya ana nga nagauban man siya kanunay kanato labi na kanako nya si Rene Boy siya ang nagunit sa kay sa iya man tong kuan dito mo tong gihatag sa espiritu nga dito sa iya unya siya nagunit sa tawhanon nato nga mga pamagi ba sa tamong sakay mga na dito siya gid tanan siya ang nag-organize ba kumbaga siya ang nag-facilitate sa ato ang tumong masakyanan nga ako nagunit sa espiritu manang mangutana mo sa kuha kung naamoy mga task kay ako may naminaw kanunay sa espiritu mo tong maglingkod ko da sa mga bus sa kuan dito nagsigi ko paminaw po sa akong kasing-kasing ang gisulti sa espiritu nako aron mo sa atong baton mga tong kada isa na to na may mga committee niya mo tong nangaluya mo kay gisulay man mo na ako atong pantigo mamong mo dumala halimbawa kung wala ko mudo gunit og mga mo budget unsay gikinahanglan nato mga needs niya kung moangyo ta mohatag ta sa mga tao di ba mo pakapin maingon ko tagay pakapin pa
Dan di ba minana ko? Kay ang Dios naman mo pakapin na to ana. Labi na tong tawo nga nahigugma na to. Atong ningkaunta niya sige pasalamat, labi nagmuhatag pagyud sa tuwa maana dito. Ang Dios malipay. Kay nahigugma ninyo nindawat tungod sa kanyong kaayo, kay ang Dios gugmaman. Na po to'y makadawat na po to siya o ganti sa Dios. Motong nangapalong mo kay si una si Langga akong ihusay naman ni karon kay dili man ta mahimo nga positibo na tatanan, di ba? Ang atong mga nabuhat nga mga negatibo wala na to na kuan mo na atong sukaranan sunod iniglakaw na to ligunta. Di ba ga? So parte ra to sa tuang mission to Dili kita tanan adunay mission. Unya gihatag na to ang panahon nila katong mga tao nga nahigugma pod na to. Sila naman po ay muhatag ato para po silang makadawat. Wala nagpasabot. Ang mission man God sa to pa natay gustong dawaton karon sa kalibutanhon. Natay mission sa Ginoo na to. Kanang gibunyagan ta hari pare pagkapropeta sa man mission ni Kristo. Higugma ang Dios, kadloki ang Dios. Muna ang vision na siya. O higugma yung isikaingon sa masimong kaugalingon. O gado na siya mission pagpaubos, pagpasaylo. Tama no? Tama na sa balaang kasulatan. Mao na siya ang ihang mission. Mao na ang atong mission. Sa ato dito, ato lang ipaambit ang mission nga atong gidawat sa Dios nga atong gibuhi dinhi kanato. O nga, ang mga tao po nahigugma nato dito, makadawat po siya sa mission sa gihatag ni Kristo kanato. Kay kung maingon tag mission nato, ato na atong buhaton kita tanan nga tao din sa kalibutan mga anak sa Dios kung nahigugma sa Dios. Ayaw mag-ingon nga kamo lang. Daghang mga maayong pari, mga pastor o maayong magwawali nga tinuod nagtuman sa sugo sa Dios. Matong naa sa Hebreo gud, nagalagad sa simbahan kinalang may kinaya, no? Sa Pablo, no? Nagalagad sa simbahan, mga pangulo sa simbahan. Kana unta ang basahon niya kay mao na ang misyon sa nag-ingon nga kami nag-alagad sa simbahan. Mao po na misyon sa tinuod nga pangulo. Misyon ba? Ato ang buhaton samtang buhi ta. Karon madawat na to ang ato ang bisyon nga kalawasan. Nga makongkrito na to na sa dihang kaning mamatay na ta sa maningon yung natapos na. Mao na siya ang pag-concretize sa ato ang mga misyon. Nga pakitaon na ta ni Kristo samtang naa ka sa kalibutan, kumusta ang imong gibuhat? Nagpaubos ba ka? Nagapasaylo ba ka nakasala? Kanimo mo tong amahan namo. Giusab magud na dapat musulti gyud ang amahan sa kabuhatan. Nga amahan sa kasaysayan na si Jesus. Sama na to naay kasaysayan. Mao tong pag-adto na to dito, mao tong atong kasaysayan. Nya din ta na lapse. Ayaw kaguol kung nawik ta atong panahon na kay gikinahanglan gyud ang tawo nay kasaysayan. Kay kung ingon ta walay kasaysayan, mura na tag si Kristo. Nagpakanaog ta sa Dios, tama no? Si Kristo gani nay kasaysayan, tama? No. Man atong gikinabuhi karon. Matong pag lakaw nato didto kay nagsakay ta, nangaluya mo. Kay nangalimot man mo sa inyo akong gihatag ninyo. Man nga sa isa ra man ko magsulti, nya dili man ko magsigig tudlo. Haron maka-learn pud mo. Kumbaga nagtuon pud mo ba? Kay kung sige magsalig na ko, dili mo magtuon para gud sa nag-eskwela kung sige mo pangapi. No? Pangapi di ka makasabot kung wala tong bright nga tapad nimo wala gid kay alam. Ang sayop lang ato mo to tong wala mi nagigmat gyud. Dili na sayop ba history na siya, kasaysayan. History. Kay walay tao nga dili masayop. Mao to nga giak na to nga ang espiritu di ay kung kulang tag interest. Ano nga pangayo mo haron tagaan. Ay yung gipangayo dito kay naguna-una man mo dito nga naguna-una mo to pag-abot na to dito sa terminal matulog ka. Mangandak pa. Gide mangandak. Mo to di ba naanas mo lang kasulatan ayaw kamo pangandak. Tama gid. Nya ako nangandak ko ato di ba wala? Ay mo pangandak nya karon naguna-una naman mo dito nga dito mo makapahuwalay. Kay ang Dios na mo hatag ka nato. Mo tong sige kog paminaw sa espiritu. Matong diha ta sa ikulan, makita man gid ako to saba man gyud kay didto. Nya ang mga tao gusto ta ko nga maghil, mulingkod makig-istorya ta ko about espirituhanon. Naman na sa espirituhanong kasa nato. Nya wala man kay nag-subscribe ana ang katong mga taong abtik.
makadawat jud kay dili man na akong pulong naman sa balaang kasulatan. Tama. Mo tang niingon ko nga adto ta sa tagom sakay ta kay sakit kay akong kasing-kasing dito kay ang mga tao puros na Facebook tapos sige pagpamalika saba pa kaayo niya useless man to kung magsulti ta ato about espirituhanan. Busy mga tao dito. Oh. Ikaw daw gid saba gid kayo ang lugar. Mga to nga sakit na kayo ang akong dughan, akong kasing-kasing. Yung ko nga sakay lang ta bahala dito ta matulog sa tagom. O yan, dito sa tagom makita man na tutong na yung mga tao dito nga mga sa to mga may apan no. Apan. May Nya nangandak na pud mo dito kay nangita na pud mo inyong katulugan. Di sa to pa nangayo mo sa inyong tawhanon. Pero kung niingon mo dito, ang gidoolay mo kapahulay nato niya mo sulti ta sa mga tao na dito. Tagaan mo na ani enerhiya. Mao nga ang mortal nga tao sulayon po na sa iyang tawhanon. Ang buti pasabot, naguna-una man mo nga mortal basta sulayon mo sa inyong katulugod. Kakapoy sa inyong lawas, niya sige mo pamoy-boy ba kumbaga sa imong lawas ba. Yung bigkon ponta ko ani, di ba no? Oo. Mura magudag ana nangandak ka. Nya nangita day mo higdaanan dito. Wala man ko nagbadlong ninyo ana kay gisulay man ta mo. Si Rene Boy pod gisulay pod og si Dadan gisulay pod ikaw pod ka gisulay. Nya inyong mga task dito, kumusta inyong nabuhat? Nalintan ginato atong Naglakaw ko kay di ba kita nyo ligon kay ko ato? Bulakaw ko nya kunuhay magsigarilyo ko dito kay dito ko sa mga tao nga mudawat nako. Nya mudawat man ako ang mga iskalaber dito. Nakisulti-sulti ko. Kay dito ko sa terminal Saba man. Nya naapatoy mga mamalikas poros na magistorya po ko dito sa terminal. Maminaw to sila. Nya maabot ang sakyanan, maputol man to. No, good. Kamo po dito, si Dada, si Langga, muban siya nako. Kay siya man ang nagdala sa tawhanon nato nga pagpamatuod. Ang Biblia naaman sa iya. Na ako espiritu. Kumbaga, siya ang magpamatuod nga naatas autoridad sa tawhanon. Unya ako nagpamatuod nga kininaas gyud sa espiritu. Kay mugamit man ako ang espiritu nako makagsulti dito. Nya mo reflect unta ko dito. Ambot lang kung nakakita, dili man ko makakita. Usab maghimala unta siya. Mo to nga naagid ako hikapon nga katong mga masakiton. Ako na lang naglingkod lang ko, ako lang gipangayo amahan ayuhas siya. Wala lang ko nakikap kay kabalo ko mapalong man gyud mo. Wala may nag-uban nako. Kay kung ako didto, kung ako magsulti ana nga ako ang naghiling na itong nagtambal, maragpataas ko, di ba? Kamo ang nagpamatuod ato. Nga ni anhimi dinhi kaya ado nami tambalan na didto. Moingon day mo nga ana siya nagtambal na sa dili na sa tambal pakampo sa Ginoo kay sa gamit. Tanawa kung adunay mga nakita ninyo ay mukadlok. Kung si Papa Jesus mo usab na kamo to magsulti. Dili ako. Mo to si ikaw ga dili pirmi ka na ko tanaw palong ka no. Palong ni uno. Mutong lubat kay ka no. O kay gitintal man ka ato sa imong tawhanon kay nangandak man ka nga pag-abot dito mo pahuway ko. Kapoy imong lawas hasta karon pa ka na naligon tulo ka adlaw mao pa poy pagligon nimo. Mo to sige ko katawan ninyo dinhi. Wala mo nakadawat kay inyo hamang gipangandoy ang inyong gipangayo ang inyo hamang pagpahulay sa tawhanon. Kay ilibgon man na. Good. Ibog ka sa nakatulog. Kuan sa tong lawas. Si Dadan pod usay ka naaman ako espiritu Dadan sulay po kato pagdala sa mga salapi. Unya ako pa man ang magmando na anya didto. Ikaw to ang magpatigayon. Mutana pa man kuno mo usahay kay. Dili ka ikaw lang magpatigayon niya ay kabala ka. Kay ang Dios na magdugang nato niya na. Ay na ana kanang nay kon dito niya. Ug mangutana ka. Halimbawa nako gipakapinan nako to og gamay ana. Ang kasing-kasing na nimo gamiton sa espiritu. O kung naluoy ka, nahigugma ka, taga nimo gamay lang ay tama-tama pod. Kay ang Dios na maghatag kanimo ni anak. Kay na may mga tao pod nga nahigugma na to tagaan ta. Mga tanawa dito nagtambal ta din.
makauli gyud ta. Kay naghatag man pud sila pinaagi silang kaluoy na to. Mo na nga dili ka magpugong, dili ka ana. Kay ang Dios na muhatag murag sayaw ba? Naglakaw ta, naglupad ta, na wala ta nagunahuna og itipid pa kay mao ni siya. Nagunahuna mangutas tawhanon ana. Ya mo tong palong kadan. Ya mo tong na ako'y kwata. Ako na lang mag-ana dito kay magtan-aw man ko ninyo kay kapoy kay ko. Maghuna-una gani ko. Ngutan ako sa espiritu pero wa man gihatag. Anong nakapoy mo? Higutom ba ni? O unsa ba ni? Nagmahay ba ni? Karon lagi ni husay na to dito. Wala gihatag sa kuha. Tungod kay nagtuon pud ko bilang isa ka espirituhanon kay mo tong magpalayo ko ninyo sa mingaw nga dapit kay mamati ko sa espiritu sa akong kasing-kasing. Tawa? Mo to kay Rini Boy, palong po Rini Boy kay magsige kong pangutana sa kara, ikaw po mag-sit ato mo atong sakyan. Kaya yung espiritu na pud anak ninyo nga muhatag pug kaalam sa inyong kasing-kasing sakay ani, okay na ni. Nya pag huna-huna ni mo sakay na gyud ka na. Nya mumando man ko ninyo, boy, mulakat ta dito ta matulog. O nya ikaw na toy facilitate. Pero murag dili kay kapalong ato. Kay ikaw pag ganyan nakasulti sa mga kuan, si Dadan, si Langga, pag abot na to dito, kapalong yun, di ba? Ngita din mo higdaanan po pag abot na to dito. Kuan yun, luya yun. Duha kagabi man wala tayo tulog kay pag-abot na to dito, nagapanambalta, gitapok na to sila, nagsaulog tap sa pulong sa Diyos. Sugod tag alas 3, nagbaba tag alas 9 sa gabi kay naghabol-habol man sila kay nangaayo man. Mo to nga dako kay natong pasalamat ang mga taong dawat dito. Pero kung tanawon pod sila pod makadawat pod sila kung anay ko. Mamatong na na sila gagmayng gihatag o man wala, dili ta magpili. Kinasing-kasing nilang gihatag. Mo nagiingon sa Ginoo, kung kinasing-kasing imong gihatag madungog na sa Ginoo. Mo lagi kung dili po ta mangayo, mailhan pod ang tao kisa magpakarong ingnon. Oh, good. Nakaw sa doktor to. Di ba na may balaod man to. Mo nang ingon sa Ginoo, balaod ug pagtuo. Kung nagtuo ka sa Ginoo, nya higugma ka sa mga taong nagkinahanglan ug naghatag kanimo, pasalamatan nimo sa muhatag ka kung say naa kanimo. Wala man ka nagawali, wala man ka kapanambal. Muhatag ka kung unsay naa kanimo nga komportable pug ka nga kinasing-kasing pinagis imong gugma makadawat pug ka. Mura pug ka ang akong nadawat nga grasya kay tambalan ng mga masakiton, tudluan tambalan ng espirituhanon, matagaan pud ta mo na ko ubahandi ngadto sa Dios. Mo totong binasa. Makadawat po no. Para makaambit pud mo. Kay mo ingon wala may dato nga dili maka hatag. Wala po'y pobre nga dili makapaambit. Kaya ang mga dato wala man ay panahon sa paglakaw ana para sa tuwa naglakaw man ta nag-import man ta dito. Ang mga dato to wala man to kay nagkwenta man na sa ilahang mga kabtangan tama no. Good. Pero ang mga dato pud na kung madukon po sa Dios og nakamata nakaila kung asa gyud ang tinuod nga nagsulti muhatag na siya dito kay kung halimbawa sa tuwa makahatag diri nya ako kabalo man ko nakatugyan mo sa Ginoo biyaan ganin na ako ang akong mga tawhanon nga mga human nato paglakaw ta sa ingon tag alas 3 sakay nya nangandak man mo nga dito na mo matulog sa sakyanan di ba naapon sa balang kasulatan pangandak kay sulayon mo to nga nagbitay mo pirmi sa truck nga pila isa na lang kalungsod mo nagipalingkod nya ako wala man ko nangandak di ako hinoy naglingkod gyud nakatindog na noon mo okay tungod ka nangandak man mo na nga sulayan tas daw ang inyong nabasa ang inyong atong natun-an dinhi atong giakna mo to nahitabo pud sa atong giakna to sulayon ta inugbuang ana paabot dito mo tong nagsulti na po nako ang espiritu nintapad di ba natoy babae nga nagsigigilak kay nabuntis ga no? Nakakita to? Dili po ko makabalo ato dito. Nya, kay Rini Boy, unta to, maingon unta siya. Sige lang, ana mana. Bulikan sa Ikulanto Tagum. Oo. Nya, padulong tagtagum ato. Ang espiritu, naghil na to iya. Ito na naog sa kwanto? Nagisulti man ko. Nya, naluoy ko sa babae. Unta to kung nagsulti na po dito, kay tapad man to ni Rini Boy. Haron mahilpod to siya, pinaagi sa dili siya kaguol. Lagi. Kay anak man na stress siya. Pero murag isang pungan nila kung bato nga di ko kasulti wa di ko ka ambot lang kung malunggan ni sa tong babay na didto
naka-sulti man ko, nakakunik ko siyang kasing-kasing. Ambot kung nakakita to siya, po to isulti kung na-reflect ba na kakaiba ba yung nakita ko, nagtutok man siya sa kuha. Mga gani. Abi kay nako gisangyawan ninyo to kay grabe man nakatutok si mo ha. Ala to. Dili man ta magsangyaw kay parehata sa mga karaan po magsangyaw, magsigig sulti-sulti anang dalan. Dili ang ato isangyaw ato lang kasi Kay nag-istorya man ka sa mga balaang pulong. Abi kay ko nagsangyaw ka. Nakadungog lang siya. Kadungog lang siya. Mo to kusog na lang nako kay mulanog ba nya maka-reflect to siyang kaugalingon to nga. Grabe na Boy, gina magpaubos Grabe nakatutok niya ba? bulahan tang gidaog-daog, bulahan ta na. Kay ako na tong giadto kay kung isulti nimo diretso sa iya taas man pud pa kayo ang explanation niya nata sa sakyanan. Nya kada dungog sa tao sa atong balaang pulong kumudawat nato, makadawat na siya. Matong dito sa balikan na to sa ikulan. Unang nagdawat na to ni kaonta. Di ba? Nagsige siya pasalamat, sige pasalamat. Mayo yan. Kisultitan niya. Nakadawat to siya kaya yang kung kinasingkasing pod ug tinuod gyud yang pagsulti, pagdawat. Okay. Matong nakadawat po na siya. Kaya kasir og tag-iyang siguro tong kasir. Pero okay yang salamat dito sila. Yan ang utana tama yung pagkisulti dito. Nya nagsakay ta sa sakyanan na apoy mga tao nakiksulti na to. Nya kanagong mga kisulti nga murag sama pod taniya ba sa ilahagod. Katong naay murag natapad na ko murag kinsa na ana dito nagsulti aw yahan natong tulubagon. Nya katong mga tao nga nindawat mo to yung dumuduong gud ta. Nindawat to lahi man ta kay naman tay tumong nga giadto dito kay gisugo man ta sa Dios samahan sa espiritu. Mo to nga paglakaw nato didto daghan kay katag kasinatian. Para tong kasige mo magpangandak di wag mo kalingkod. Ako hinuon nga wala nang andak punti nagong lingkuran ako. Kalingkod ko sa sakyanan. Nya dili po katulog kay ako may nagsige po kog hatag og power sa inyo gikan ako. Diri man ako tinugdan. Nakabalo, nakahiring man ko nga gipangpasahan ni mo mga kusog. Motong kay naluoy man ko ninyo. Motong pag abot po nato dito gidawat po ta dayon sa mga tao. Kato po nakadawat sila bina kung ang pagdawat nila naikugmat kinasing-kasing. Ya di ba mohatag puntag kapin nila. Na? Naghagyo kuno hayta kay short sa kwarta, nya tingala sila kay pakapinan pa nato sa ila. Inana ang Ginoo. Inana ang kung dili ta maghuna-huna og sa tuwang ana nato kung nahigugma ta, ang Dios na pud makatag nato. Wala makita man short no, daghang kay tagipakapin. Oh, gaban ka ra gutong kwarta. Kung kwintahon, dili kita kauli ato. Mo good. Nasubra pa man gani. Tama pa. Sobra pa din hi. Yan na po yung katulaghatang na kinasing-kasing na to dito. Pag abot dito, pag sugod na to, gihatod man ta. Kung wala po to, gamit po to sila sa espiritu. Ang mga tao nga nindawat na to, kay nahigugma og naluoy, kay ang Diyos gugma man, sila ang gigamit mo nang ingon sa Ginoo. Dili siya magpakita nga ingon mo tunol. Mugamit siya sa tao sa labing ubos nga nagpaubos. Kung ano na po'y dato ang nihatag ato, kana siya gigamit na gihikap ang iyang kasing-kasing kay Diyos nun gid sa maluluyon. Muhatag po siya kanato. Mao po na dinhi. Wala ta nang ingon nga pag-upuhon na to ni templo, pag-upuhon na to ni dili, pag-upuhon na to ang templo sa Dios atong kasing-kasing. Kay kung anaan na nato ang pagtinabangay, dili ta mabuhatan tawag gud magpista ta, di ba? Magpista ta diri, magdala-dala lang ta dito nya tanawa nga sobra. Mansig dala lang. Nya mag-ingon po ipusa dad-an ninyo dito. Unya tanawa sa tawhanon nga gibuhat. Di ba pag human amot-amot pag human mag-away tapos na short pa. Oh good. Mo nang ingon sa Ginoo. Kung ana kaninyo ang gugma sa nagkinahanglan, dugangan pa nga sobra kanato. Pero ayo pagpangandoy taas. Kapila man ta nagkuan ri, wa magita makulangi. Wala man ta nakulangi. Mao po na ato dito, di ba? Ako na ako'y kwarta, na apoy na nagtabang kato nagpadala pod nato na diri nagasuporta. Kung kinasing-kasing to matong ako dili naman ko magpasalamat. Di ba mingo ko, salamat lang sa tagsa-tagsa dili ko magpapalakpak kay ulug-ulugan niya nako. Pag abot ulug-ulugan di to makadawat hinuganti sa Dios. Oh good. Nya gamiton nako ang garbo sa tao hantod dako kog tulubagon anak sa Dios. Mo nagagatambal ta dito wala tayong nagpabayad. Butang lang sila dito kung unsay kinasing-kasing. Kay kung mag-ingon tag pabayad, unsa na tong kabos nga wala gyud iya.
Tama? No? Katong wala jud. Tao. Wala magaygi kaon. Dili lang gyud nato ikapon, dili nato sultian ug dito ta mo pabor sa naay dato. Mo nang ingon sa Ginoo, tanawa tong giingon niya nga katong balogod nga duha ka gamayng sentimo, duha lang ka sentimo. Nya wa sa dalipay atong dato nga nihatag dako pa niya sobra pa kaniya. Kana sa balaang kasulatan. Muna bantayan nato kung maglakaw ta. Niadto man ta dito haron mutabang ang Diyos na imuhatag nato niya na. Matong pagpanambal nato ato ala ning i-take nga opportunity karon pasalamat kayo sa nagdawat nato gugma tingala ang taga dinhi nato naabot ta didto unya kung nagtuman sila sa nagsulti man ta og balaang kasulatan didto higugma ang Dios kaadloki ang Dios nya atong gisulti ang kamatuoran kung ang mga ilabi na kung ilang subaybayan ta sa atong YouTube channel Espirituhanong Gasa nana diha tanan ang hubad sa espiritu Nananagay tanan. nga para to boy inakay gisultian dito ka nagsakay og tong nagsakay ta og umbak dito kaagang na dito Atong driver sa katong driver sa triwheel nalipay ang espiritu ato kay siya gid nagtuki-tuki namawtana sa imuha tarawa akong mga tao nga dili gusto mamati di gid mo tuki no Tama gid. mo na ingon nga ingon sa Ginoo ang dili gustong ang dili mangita di gid makakapla Tama gid. nya kato siya na nangita gid siya nya nalipay ang espiritu niya